and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Bulalo ug chapsuy. Ang paborito nga putahe sa akong pamanhonon. Ug samtang magdungan mi sa pagkaon unya, hisgutan na usab namo ang pizza sa among kasal. I can't wait to be your wife, baby. Let's shorten up the waiting. Gikan sa tulo ka buwan nga preparasyon ug paabot sa atong kasal. Himuon ta kining duha na lang ka buwan, baby. Aron mahiusa na kita. Oh, si Larry na karong niabot. Nang Carling, ako na lang apply sa pultahan. Hi, babe. Hi. Oh. Dave? Can I come in? Larry is coming. Dave, please. Maaptan ka niya dinhi. Balik na sa imong aki. Dili ko gusto magunahon na og dautan si Larry mahitungod natong duha. Can a friend visit a friend? We're not just friends, Dave. Kun mao, unsa ta hinisi? Fucking friends? Don't you dare say it again. Ayaw isagpa sa akong atubangan ang dakong sayop nga akong nabuhat uban nimo makausa kay gayon ni Ana, Dave. Don't you ever. Hinisi, Don't touch me. can I at least come in as a friend? Makadayon ka lang dinhi kung uban mo si Larry. Please, please pauli na. Hinisi, Dave, iho. Niya ka na day? good evening, tita. Come in, come in. Hennessy, nano bang wa mo man padayon na si Dave, ha? Dali, iho. Oh, Nasayo ka bang si Hennessy mismo ang nag-supervise sa cook sa kiluto karon? Ha? magamano siyang maluto? Oh, no! She's a good daughter, and definitely, dili siya maayo nga cook. Mommy. Oh, let's go, Dave. Let's have some tea samtang nagpaabot na sa pag-abot ni Larry. O, abi ko bag si Larry lang ang ipaabot ning akong anak. Modeng nagluto og daghan kay mo anhi ka usab di ay. Come. Mommy. Oh, thank you, tita. Sunod na lang namo sa komedor, iha. Ni ana si Dave, so sa dili madugay, muabot na sab karon ang imong hinikugma. My God. Dili ba aslom kinang mang? Dili lami. I don't eat raw mingo. Di ko pinagaslom. Lami laki. Para siningipon nga tamis-tamis oh. No. No. Mm. Kaaslom. Tudla na, di na mahimong iluwa. Kaaslom. How did you manage to eat one like this? Giusap. Oh, apa oh. That's... Di ba lami? Lili, gihan siya kasab ni mo sa kumbaba. Usto na. Tigalit, musaka ang akong asid din eh. Lami, gid siya, promise. Ikatawaan ako ni mo nga nagpugos og kaon ni mangga. Dili oy. Wait ha. Gipahira ni mo ang kilid sa kong ngabin. Nasami ang hipon, ikaw mangguid, padili-dili ka. Inglan kang lami. Dili siya lami. Aslom. Ay, What? ingon ko nga way lami. That's true. Ulit na ko. Unsa? Di na ko mukaon. What? No. Karong taon na ning atong gi-order nga kare-kare. I don't usually eat. Pero kay matod mo, kini ang hinungdan nga may order ta ini. Unya day, ang manggag hipon lang imong kanon. No, mga ono na ta. Ikaw lay kaon, nawa na kung gana. Kay, Ingon ka, way lami ang hipon og mangga. well, lamit tingali siya alam nimo. But it isn't my type of food. Busa, dili ko lamian. Sige na mga ono ta. Kaganina ka pa ha. Minom kag shake nga wa pa magkakaon og kanon. Unya karon, giuna na sa do pagkaon ka ng mga mangga nga gituslop sa hipon nga wa pa man hapon. Ikaw lay kaon. Pabibi na. Na sige na. Lami na ang mangga og hipon. Tinuod? O lagi. Sige na, mga ano ta. Yes. Hey.
Abi ko magwa ka gutuma. Kadaghan ko ng kanon og syudan nga imong gisandok. Kayong itunta ka. O gusto ko nga imong hotdon ha. What? Iha, don't you think it's too late already? Mag-alas 8 na sa gabi eh. Wa mo pa ba makontak si Larry? Maybe we could eat ahead. No. Tawagan ko na siya balik, ma'am. Excuse me. Oh. Ay, Larry, answer your phone. Hain ka na ba? Anong dili mo man tubago ng akong mga tawag? What keeps you busy, The babe? number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your phone. What is up niya to pagka? Maybe he's really busy. Or maybe he's coming na. Lily, busog na ko. Gamay na lang, mahurot na. Seriously? Ako ang imong pot doon sa tong order? Lily, daghang eda ha? Mukhaon lagi ko kung mabusog na ka. God, I'm too full already. Ay, wa pa lagi. Busog na ko. Wa pa. You're pouting, baby. Ay, kung bibibibihagan, sige kag balibad na ako. Pa, baby. Fine. Okay, one last. Yes, Mm-hmm. Ano bang di mo ko makadili ni mo? Kailan mo nang akong hungit? Baby, Oh. pahiran mo nga akong ngabel. Nagsebo. Pinakalas na ni. Shit. Kung buhato din mo kada adlaw, I might fall for you. Sorry. Excuse. Nagkabati ka? Shucks. O, dahil nga nabusog og sama ini. Uy. Dagan bang nakabatis kong pagtugap? Ako ra. Busog na ko. O siya, kapag gani magkakaon, nabusog ka na? Nabusog na ko nga nakabati nga nidugap ka. Katuri akong gipaabot. Tana? O siya? No. Stay. Now, it's my turn nga mahungit mo. Busog na lagi ko. Nga. Busog. Alam ko na ino. Don't talk when your mouth is full. Wala akong babaan. Grabe mo siya. Pero decide ka na how it feels kon hansa ka na imong baba samtang puno pa, ha? Pa-baby. Pasado alas 9 na. Og, wa pa siya maabot. Hennessy? Oh. Hennessy? Nikakus ka na ako. Hennessy? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!